Milagro nga gihimo ni Kristo sa pagpakaon sa daghang mga tao, pagpikas-pikas niini, dili nato malikayan nga daghan gayud ang mosunod kaniya. Apan siguro ato kining matawag nga mga supporters, pero dili believers. Kasi ilang nakita kinsa may dili madani ug muduol kaniya ug manghinaot nga kini siya ang ilang himuon nga leader sa ilang kausa, sa ilang intensyon nga sila makalingkawas sa gahom sa Roma. Mga gingon ni Kristo, wala sila makasabot. Kung unsay ipasabot sa milagro nga iyang gihimo diha kanila. Kaduha pa, kay nabusog man sila. Ang gihimo ni Kristo tinuod gayod, dili lang magic o pagpakita lang, kundi tinuod gayod nga tinapay ang ilang gikaon, tinuod nga pan, kay nabusog man sila. Mga daghan gayod ang midahay kaniya, kato mga nakasaksi, pero hangtod diha lang kutob, kay lisod man nimo sabton ang ipasabot ni ini. Kay ang kamatuoran kini nagpasiuna lang sa iyang himuon nga kasabutan, bag-ong kasabutan sa tao o sa Dios. O kini nagtudlo sa atong pagsaulog sa Eucharistia, pagpasalamat sa Dios. Siyang gihimo alang kanato, bagong kasabutan nga sa paghalad ni Kristo siyang kinabuhi, sa pag-ula siyang dugo, aron kita mabuhi uban kaniya. Ang hinungdanon din himaw ang ilang pangutana, openness. Unsay angay namong buhaton? Ug ang pinaka-importante, ang pagsunod kaniya, pagtuo kaniya. Mao kini ang buluhaton nga gisangon kanatong tanan nga mutuo kita, mutuo ang tao sa gipadala sa Dios. Mao siya ang Mesiyas o bugtong anak sa Dios. So sa atong kinabuhi karon, atong tan-awon pag-ayo kung giunsa man nato pagsunod si Kristo. Adlaw-adlaw atong i-evaluate ang atong pagsunod kaniya. Husto ba? Unsa pa ba'y kulang? Siguro ato itanong kulang, kay mura mang di kita magsubra, kay pirmi mang kulang. Unta adlaw-adlaw dunay improvement sa atong pagsunod kaniya. Pero kay balo man kita nga tao lang kita, dunay kinutuban ang atong kakayahan, ang atong mahimo, o nga ang pagpaubos, ang pagpangipasaylo, mao kini ang atong angay usab nga buhaton, kay dili man perfect ang atong pagsunod kaniya. Ato lang pasalamatan ang Dios na gihatagan kita og panahon, ug hatagan unta kita og panahon nga sa dili pa maabot ang atong kamatayon,
ato siya nga masunod gayod sa tanan natong mahimo aron kita makapuyo uban kaniya. So, naay atong maayong intensyon. Mayong una-una para sa atong mga kaigsuunan kung atong ipangutana, wala ba'y masakit ni ini? Dili ba kini makahatag og kasakit sa uban? Makahimo ba kini og kaiusahan? O di ba kaha pagkabulag-bulag, pagkabulag-bulag sa usag-usa, di na makasinabtanay. So kini ato basihan, kung ang atong ginahimo maayo ba, umawag kini ang timaan sa atong pagsunod kang Kristo. Manindog palihog.